Ang pinakainit kuno nga lugar sa impyerno, gitaganag kuno na para sa mga kawatan diya sa Cebu City Hall. Tuo mo? Tuo na lang aron madali ta. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ha? Alang sa mga wanahibaw, dunay gipahigayon karon nga investigasyon ang National Bureau of Investigation batok sa pipila ka mga dagkong opisyal diha sa Cebu City Hall. May labot nis pangawat. Ug dili lang ni kay ordinaryong kawat sa bayabas. Kay kung matsambahan do na gyoy mga ma-life sentence ani pohon, kay plunder ang kaso nga posibleng ipasaka ani. When you say plunder, kinahanglan na nga mulapas og 50 milyones ka pesos ang ilang gikawat. Gasugod ang krimen sa dihang didto na nasakit si kanhi Mayor Edgardo Labella. Kay numdum pa mo ato. Unya kay naluya naman si Labella, take over dayon ang mga tirador. Laktod pagkasulti katong 2021 mautong tuiga nga ang mga akyat bahay mao'y gapadagan sa Cebu City Hall. Gabuot-buot dayon sila pang-award o mga kontrata. Nang hire dayon sila og duha ka mga pribadong kompanya katong Ducas Construction Company o kining JJ&J Construction Company. Nga kintahay mo'y ilang bayaran og tag 1,800 pesos kada toneladang basura nga ilang kolektahon diri sa Dakbayan, Sugbo. Unya, wa pa ta kay baw kung niagi ba tog biding-biding? Or unsa ba? Labi pa nga pandemic dito mga panahon na ha? Gani, mo sa itong mga higayuna nga namalit silag bugas, palit silag testing kits, palit silag sardinas, palit silag tambal, palit silag sakinan, tanan na lang gusto nilang paliton kay lagi doon na may gipasalupit nga komisyon. Nga wala bagyoy, biding-biding. Nga kasalig ba sila nga lockdown to? Nga kay lockdown man, so sa ato pa, walay commission on audit, walay ombudsman, samot nga waming mga taga-media. Kung ako'y pasultihon, ang pandemic was the perfect timing para nga himuong milking cow ang gobyerno sa mga baliboon og kamot. Now, matod pas balita, for a total of 72,000 tons of garbage received at the landfill from January to May of 2021 at 1,800 pesos per ton, ang katong Ducas Company should have been paid only 130 million pesos. Pero kay ba mo pila gibayad sa mga mangtas? It was paid 250 million pesos. Kinimatod pa sa expose ni Konsehal Nestor Archibal. Nasumpay magud ni Konsehal Archibal ang paper trail. Diri sila nabunggo sa dihang nasakpan nga ang volume sa basura nga naa sa ilang record nga pabayaran wala nagtugma sa record sa aktual nga gilabay didto sa landfill. Another source of confusion and suspicion was the weighing procedure kung giunsa nila pagtimbang. Niingon ang COA that the prescribed rules were not followed, thus raising suspicion that records submitted to the Treasurer's Office for payment might not be truthful, but pasabot na makak sila sa timbang. And always remember, kinira ba ko nung bakakon o ang kawatan, managsuon ra. Sa pagkatinuod, ang syudad mo average lang og tag 360 tons nga basura kada adlaw. Pero kung ang mga huda sa City Hall may atong pangutanon, sukad nga ilan ang gikontrata, mutong niabot kunog tag 1,000 o tag sa kalibo nga tonelada ang adlaw nga ilang makolektahas kang ngilngiga. 1,000 times 1,800 pesos equals to 1.8 million pesos kana mo ilang inadlaw nga kita. Overall, nikita silang 420 million pesos for the whole duration sa kontrata. Karon, nga nisod na picture ang NBI nang hinaot ta nga mas madali ang dagan aning kasuha. Timan muni ang kinadak ang kawat diri sa Cebu. Og nang hinaot ta nga madakpan ninyo ang kinadak-an sang kawatan diri sa Cebu. Og ako sang gipang hinaot nga mainta kining mga tawhana mga preso gyud, mga bilanggo gyud, mga dugta gyud sud sa rihas. Kanindot na malang tan-awon ug kanindot na malang paminawon ang ago sa mga kawatan nga tuwa na gipasok nato sud sa Bartolina. The Not So Late Show with Jason Monteclar.